Lunes Santo karon mga kaigsuunan. Petsa 25 sa bulan sa Marso, tuig 2024. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan, Kapitulo 12, Versikulo 1, ngadto sa 11. Unom kaadlaw sa wala pa ang kasaulugan sa pagsaylo. Miadto si Jesus sa Betania diin na magpuyong si Lazaro nga gibanhaw niya. Naghikay silag panihapon alang kaniya ug si Maria mao'y nagsilbi samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Jesus. Unya si Maria mikuhag pahumot nga may gidaghanon nga mga tunga sa litro. Mahal kaayo kini ug hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran sa iyang buhok ang tibuok balay na lukop sa kahumot sa pahumot. Unya, usa sa mga tinun-an ni Jesus nga si Judas Iscariote ang magbudhi kaniya miingon. Nganong wala man hinuon ibaligya kining maong pahumot og 300 kadinaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini, dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus kundili tungod kay kawatan siya. Siya man gud maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus miingon, pasagdi siya og ayaw idili kaniya ang pagtagana niini alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabus kanunay ninyong ikauban, apan ako dili kanunayng uban kaninyo. Sa laing bahin, usa ka dakong pundok sa mga tao ang nakabalita nga si Jesus didto sa Betania. Busa nangadto sila didto dili lamang tungod kang Jesus kundili aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini, ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro kay tungod kaniya daghan sa mga Hudeo ang namiya ug mituo kang Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.